makauban this morning, mga kapuso, sumala nila nga ang dance floor ang buhing saksi sa ilang kaagi gikan pagsugod hangtod nga sila nahimong champion sa palurong pambansa 2022 Dance Sport Competition. Ato silang ila-ilahon, dinis at home with GMA Regional TV. Good morning, Frederick John Cal Monterde ug si Alisa Carol Cayodong Piquero. Good morning po, Ma'am Jandy, and to all the viewers of At Home with GMA Regional TV. Thank you for inviting us. Good morning po, Ma'am Jandy, and to all kapuso out there. Congratulations sa inyong duha ha. Dugay na ba mong nag-perform together, Alisa and Frederick? Yes po, well actually po, nag-start po kami noong 2017 po, and then simula po nung kauna-unahan po naming audition, kami na po dalawa yung pinag-partner po. Kami ni Fred, since 2017 po kami nag-partner, amo ang partnership kanang lahira sa uban, like kaming duha naga-practice mi, like sige raming pangataw pero ang uban kay sige rag like nahitabo away ana, pero kaming duha sirag katawa na wala mi pakialam sa uban, tapos mo na develop na mo amo ang trust sa isa't isa. Unsa ba ang kalahian sa dance sport itandi sa laing type of dances? Well, dance sport po, compare sa other nga mga dances, kani siya nga sayaw, kay need yun ni siya, like, kanang competitive siya nga style, compare sa uban. Like, kada action sa imo, while gasayaw ka, pangitaonon jud ang technical o the way ka mag-perform sa audience ug sa mga judges po. Ang dance sport, very, siya, para sa ko, ang dance sport, very unique siya na sport. Kay, ang kaning dance sport, lisod siya tone, and it's because kailangan pa ka, tanan body nimo kailangan nimo ilihok, then pagkahuman, kailangan pa nimo mo bend, and daghan kag mga techniques na kailangan tune-an, dili siya as in sayon, kay daghan pag mga words na mga techniques para masabtan dyan nimo unsa ang dance sport. Pila po din yung edad sa diha nga nagsugod mo og dance sport? Well, sa kuha po, ma'am, nag-start ko 12 years old. Grade 7 ko ato. Ako, nag-start ko 12 years old, mag-grade 8 ko ato na time. Usually, unsa ba ka intense ang training or pagbansay ninyo? Una mo sangka or musayaw na? Well, kato pang time nga before COVID-19, kami, while after jud sa amo ang klase every day, after jud ana kay amo ang kanang klase diri sa Bustamante is shifting. For example, ako kuan ko afternoon shift. After na mo klase, mga 6 mag-end ang class until 8, go practice mi diri then dili pod siya sayon nga kanang practice nga kuan, kay ang amo ang gipracticean is gym, and then wala joy light. So sa amo kanang challenging pud kay siya ba, kay gita po kag kanang, for example, mag-practice mo si mong partner after sa school, so stress na kayo, dahon nagi problema mo nang kuan lang jud, go lang jud sa practice. To Alisa, how important ba nga musalig jud ka sa imong partner? Sa dance sport, isa jud ang trust ang pinaka-need, kay without trust sa imong partner, kay dili jud mo makasayaw ana, kay pag magnanami sa dance floor ang babae is mag-switch off na siya, no brain, so ang guy na lang ang naay brain, then siya lang ang i-guide sa imo, then ang girl ang mo sunod lang pod kung unsa ang i-guide sa boy. Matagdo na ba'y kompetisyon nga inyong ginasalmutan? How do you guys lift each other's spirit, or paunsa ninyo ginasuportahan ang matag-usa? Well, sa amo pong partnership pag competition, dili man jud na walang kakulba, pero sa amo ang duha ga istorya mi kuan mi sa isa ka place, and ginakuha na mo ang mga self nga dili mag nervyos, like confidence jud, and performance to the highest level na jud pag mag-perform ka sa dance floor. Unsa sab sa inyo ang paminaw ang pinaka nagustuhan sa mga judges o hurado sa inyong performance ato sa palarong pambansa?
Ako ang na-feel na nagustuhan sa mga jazz, it's siguro katong amo ang confidence sa pagsayaw and also then the performance po namin. and enjoy lang with music. How does it feel nga kamugyod ang nakadaog out of 16 regions? Imagine that. Speechless me because dagan kay mga competitors tapos kami ang napili na maging champions. And of course, kinahanglan gyud nga makita sa atong mga kapuso ang inyong winning performance. Mga kapuso, let's watch this. Only you can make this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do. Fill my heart with love for only you. Whoa, only you can make this change in me. For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. Di gyud ay basta-basta ning dance sport, no? Labihan ka hawd gyud si Alisa and si Frederick again. Congratulations sa inyong duha. Anything you wanna add? And message ninyo sa atong mga kapuso? First of all po, nagapasalamat jud mig dako kaayo kay Miss Julie Flintam, kay Sir Loloy Gusaldo Rendon, and to Ma'am Jeya Canoy, Ma'am May Babaw po, and to the whole team of Tibungco Dance Sport Team po. And to our school, F. Bustamante National High School, and to our barangay captain in Tibungco Davao City, Miss Merhade. Virgin Bade Calvo. Daghang salamat, Frederick John Monterde ug Alisa Carol Cayodong Piquero. Daghang salamat at home with GMA Regional TV.